Hamag eh. Hamag. Nasa neutral na po kami. Morning mga ducks. Balik buhay ang Apitong cyclist ngayon mga ducks. Pasang mo ba sila? Ito, balik buhay Apitong cyclers. Holiday ride to mga ducks. Nandito na tayo sa second bridge ng Mactan, Cebu. Runway, airport runway. Ito yung runway. Nice and nice. Shrine po kami ngayon since it's Lapu-lapu City Charter Day. Nandito kami sa Lapu-lapu Shrine. Uy, sarado pa man eh. Rado. Pa. Rado pa man. Tuyok ta, hari ta dulu. Nu agi ta ke Newtown. Building mah building. Makta Newtown. Untuk makta Newtown. Halan dua. Halan aslinya.
amag eh. Amag. Nasa neutral na po kami. Una ko. Ha? Wala ay man, pero daghan ba yung benefits po? Labi na ba sikto kayo? Dapat nanakuan na yung kamera, wala yung makita sa likod sa kusa. Kuan, naman ay kanang mukha background. Nagagpuntahan dapit. Di ba kagigit sila? Asul na. Design ko sila. Hindi na balik pa. Ano, pagkamigin ito. Sinangin nga trabaho. Swerte na kayo maka... Nagtakay ko na na. Sa? Bintarap, bukan ka ko nila. Sige. Padaplin sa ta. Ha? Padaplin sa ta. Video lang sa. Diyan lang kayo ba? Okay na. Newtown School. Oh. Excellence. Hayag na. Nindot na kay kuha sa kamera. Kay hayag na kayo. Disyon kay Leo. Gamay lagi niya. Ah, may mong vlog. Kano ito yung vlog? Vlog magkaka. Video ra ba? Suel ang nag-upload god. Makatigom rali ka na madugay lagi. Hinay lang ba? Ay, yun kay sika. Kotok-kotok. Muna din no. Hindi ka makuha sa kamera. Sa. Ikaw rin nagada. Nagada selangan. 5 sabot. O siya pa. Apit mo to 5 midsa. Likoy sa'yo kayo dito. Di lagi mo magsigno na, labi nagnapilde. Di mo masigno na. Kuha apil. Na ako naglingkod ko ato yung nila. Foto-foto eh. Morning. Exploring new road to Marigondon.
Luto na makarong balako ano? Balik ta balbak ko. Daghang magkakagbawon diha. Daghang kagbawon. Gamay ra ron maglugo kay bisbay ron. Ron na gyapon pero gamay no. Dili bugat. Di ba dili bugat sa bulsa ba? Bahala naman tong bugat diyan basta dili bugat sa bulsa. Nya. Di may mga bakasi. Aron naman to ingnon mga on ni. Alikoy di mo kaot. Ito, busog na din isko. Ay katuning kuan di ay. Itong diri na malhin ang mamitikay. Oo din ni. Oh manis, diri man sila to. Kining Dong. Asa ka po yun dong? Ano ka po yun? Nakpunon ka? Oh. Maugid lagi niyo. May tangke oh. Kapan. Pero mau ni katong balinan lagi nila kay hindi kanan sila sururo ba. Tripan. Mo mitikay ba gitripan. Mamitikay dito ro mga bag-o. Buwan ang daan. Naman kay daghan baon diha. Nakay daghan baon. Kani dagang halin oh. Halin oh. Gusto kay ni kay ang halin na doon daan. Oh. Bantay ka magbike ta na akin oh. Halin. Oh, paliton 100 lang na. Daan naman oh. Balbuk pa mong kuno. Bigan go. Magatas pa na.
singot pa. Ang kaon kaysa bike. Singot siya yun. No.